Bonifacio, sir? National hero na to. Kinsa si Bonifacio, sir? Usa sa mga hero sa atong nasod. Pero sino nabuhat ni Bonifacio? Patay absent na ba ko sa istorya na? Ngano ganing wala tay trabaho, sir? Kay ko man ron ka Bonifacio Day. Kinsa na si Bonifacio, sir? Bonifacio. Kay mo na siya nagkon limot ko. Nganong murag mingaw ron, sir? Holiday man taron, ma'am. Isa may sa ulong dong holiday, sir. Gisaulog ang Bonifacio Day. Kinsa kaya na si Bonifacio, sir? Kuan, ma'am, ang dakom siguro na sa KKK. Kinsa na si Bonifacio, sir? Bonifacio hero na to sa member sa KKK. Anong holiday? Juan Bonifacio Day. Kinsa na si Bonifacio, sir? Mao ni atong national hero. Sa ulong nato karong adlaw. Bonifacio Day, ma'am. Kinsa man na si Bonifacio? Ma'am, di ko ito po. Hindi lang, ma'am, di ko announce camera. Unsa gisaulog nato karong adlaw? Children's Day. Happy Children's Day. Karong adlaw? Oh. Mao na nga holiday ta? Bonifacio's Day. Day. Kinsa man na si Bonifacio? Ang hero sa ang saman sir. Kay ko kakuha ng mga hero eh. Unsay gisaulog nato karong adlaw? Wala ko kay mama. Ulog nato karong adlaw. Ako'y Bonifacio Day! Kinsa man na si Bonifacio? Si Bonifacio mo na yung atong bayani. Bayani sa upon. Upon ba? Lapu-lapa. Gisaulog nato karong adlaw. Oy, Bonifacio Day, ma'am. Kinsa man na si Bonifacio? Hero na siya.